Kining atong ebanghelyo mao ni ang famous kaayo nga istorya sa Bible, the Good Samaritan. Nya kining Samaritan, kaaway ni by race and culture sa mga Hudiyo. Ang gitulis nga hapit na mamatay, usa ka Hudiyo. Miagi ang duha ka Hudiyo, pari og Levita. Niagi lang. Ila ginang kadugo. Wa siguro ila patong silingan. Niagi lang. Wa gyud motabang. Apan kining Samarianhon nga dili gyud unta angayang motabang tungod kay kaaway man sila by race, pero duna siya kasing-kasing nga Diyosnon. Mao nang gigamit ni Hesus ang maong pasumbingay. Kining kasing-kasing nga Diyosnon mao ni ang tinuod nga kamaong mohigugma. Pero kanang kasing-kasing nga tawhanon, di na kamaong mohigugma. Giingna ang imong tupad. Lingi ah, ingna. Kanang imong kasing-kasing, kamao nang mohigugma? Ha? Unsa man diay ang gugma nga mausad ni ang ebanghelyo, ang sentro sa ebanghelyo, the gospel of love, the gospel of God. Kasing-kasing ni sa Ginoo kay God is love. Nya kun ang sugo gugma, mo'y kinatas ang sugo, then ang taong nagsunod sa Ginoo mahigugma gyud. Nya kinsa may unang higugmaon? Basta Ginoo gani pagbuton, ang unang higugmaon kana gyung labing nanginahanglan. Pwede sa nang tawgo nato og labing ubos. Katong gi-announce ni Father Alex Kula nga anawim ang mga kabus, mga sinalikway, mga biniyaan, mga gidaog-daog. Mao nay angay higugmaon. Gilain na sang lingi sa imong tupad na mohigugma kag drug addict na kuno. Mohigugma kag addict, kanang mga gikas prisuhan, siga kay mata, daghan kay patik. Nya tulisan pa gyud kayo. Mahigugma mo, dili? Kung maunay kulatahon sa inyong silingan, unya nakuyapan, gibiyaan, inyong atimanon, dadon ninyo sa inyong bay, aron inig kaulian, tulison dayon mo. Saan? Okay na ninyo? Awa na. Sugod na kuan. Di sa na madapa dire. Mao na niingon si San Pablo sa atong unang pagbasa, duna gani musangyaw ninyo lain nga ebanghelyo, lahi aning among gisangyaw nga original, bisan pag anghel ang muanhi, bisan paganig kami mao'y muanhi, pero tuiso na mo ang among original nga gisangyaw nga ebanghelyo, i-curse na, tungluhan ng maong tao. Karon ang kalibutan ingon ana na biya. Atong gi unsa nang termino ana sa English, water down, murag imo ato bang giusab ba? Para nang kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas. Ato naman ang giingon, dili sad na, di man na literal. Parabol ra man na siya nga imo gyung pasayloon. Unya ang iya ding literal meaning, si Kristo gitamparos man gyud to, si Lorenzo Ruiz gitamparos, sila San Pablo gikulata man gyud to, sugot ra man. Ya. Nya ato ding usbon, dili oy. Naa man sad tay katungod, naa baya tay human right. Ano? Ato bang i-water down ba? Di ta mag-divorce. Waay divorce. Kay matod pa ni Kristo, ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Sa case to case man sad na siya. Kay og wa na gyud, lisod na gyud kay tanan. Ang man sad. Isugal nimo imong kinabuhi, ang imong kaugmaon, isugal nimo ng taong wa nagiayo. Nya hay na matong giingon din Kristo, "The greatest love one can offer is to lay down his life for his beloved." Ang labing dakong gugma nga ikahatag, ikapakita sa usa ka tawo mao ang pagpakamatay para sa iyang gihigugma. Asa naman to? Wa na. Kanasang moingon si Kristo, kung buot jud kang makaangkon sa gingharian sa Dios, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos ug maangkon nimo ang gingharian sa langit. Ah, moingon na sa dang kalibutan, ah, dili sa nga. Gatinarong ko ta sa atong kinabuhi. Nalipay biya ang Ginoo biya gahatag anang grasyaha, nganong imo naman hinuon ang ipamaligya, ipanghatag? Ah, daghan kay tag mga rason nga atong usab-usabon. Gilingay imong tupad, inawa kay giusab sa pulong sa Ginoo. Dunay duha ka paagi sa pagtuman sa sugo sa Ginoo, naay gitawag og radical, naa say gitawag og mediocre or mediocrity. Kanang tunga-tunga lang ba? Mediocre. Unsa man ang mediocre? Depende. Depende ba? Unsa man ang radical? Og unsay gisulti, tumana gyud. Kinsa ninyo dinhi ang moingon, "Ako, Father, radical akong pilion sa pagsunod sa Ginoo"? Taas ang kamot. Wa man. So automatic mediocre, anak ka sa mid. Nakastunga-tunga. Niingon si Kristo, kung dili kayo kainit, dili sa kay kabugnaw, isukat ka. Kung dili ka yes, dili sad ka no, iya ka siyawa. So ang mediocrity mao na siya'y makapaimpierno. Ang radical mao na'y makapalangit. Muna sa pagampo sa Santos nga Rosario, ang mga Kristiyanos sa dihang nakig-asdang sila sa ilang kaaway, tan-aw nila pildi gyud mi ani, katong Battle of Lepanto ba? Pildi gyud mi ani sa kalidad pa lang sa barko nga gigamit nga igugubat, dihado na gyud ang mga Kristiyanos. Og sa mga tao sa gidaghanon sa sundao, dihado na gyud. Makig-away ta o mo surrender. Matod pa sa mga Kristiyanos, makig-away ta o mo surrender. Og mo surrender ta, ilan ang sakupon ang tanan natong teritoryo, malusno ang simbahan sa Europe. Og ang simbahan kay wa pa man to kaayo mo spread gyud whole world, wa pa man kay tingin to kaabot diri kay 1571 ang nakaabot ta tingin to diri. Malusno gyud kay sigihan naman tog lutos og makuha na ang stronghold. Ang stronghold biya nato diha biya sa Europe. Saman mo surrender o magpakamatay tani. Ingon dayon sila murang si Pope sa tinga nato. Santo Papa Pope Pius the Fifth. Ningon siya, musokol ta, atong ipakita nga wa ta magsalig sa atong tawhanong katakos, misalig tas Ginoo. Ang tanang Katoliko bisan pagwa dinhi sa Europe, iya tong gi-announce magampo sa Santos nga Rosario, hastang mga sundao magampo sa Santos nga Rosario ug makig-asdang ta, dili tungod kay ato silang patyon kay galago ta nila, kung dili atong ipakita nga ang kusog sa Ginoo naa nato, dili ang kusog sa tao. Ug tuod man, mao to'y pinakadakong defeat nga na-experience sa Ottoman Empire. Daghan kay silang mga gipangkanker nga mga gingharian o mga nasod, didto sila naka-experience og grabe kaayo nga defeat, og gikan ato nag-anam gid sila ka weekend. Tungod atong murag uwaw unya nakaingon sad sila, dili man diay ta invincible, mapildi man diay ta. Nya gibutang dayon sa comment nga dili to siya gubat gyud nga pinatyanay kung dili it was more on moral and spiritual battle, kana bang ang atong dako og lig-on kay kaaway dinis kalibutan mao man gid ang yawa. Ilingi mong tupad ing na nakabuntog ka sa yawa gahapon. Gahapon ba kabuntog ka sa yawa? Wa ka makayawyaw, wa ka makahunahunag dautan, wa ka makahunahunag makabuhat o mga laway, wa ka kapamakak gahapon, wa ka masuko. Maigo ganita ani sa ato pa, buntog na ta sa yawa. Nya kusog ra ba kitang maingon, "Tao ra man kita, Father, tao ra man kita." Bisan gani kani kana bang kita ba kitang nagsimba karon diri, ato man ang gamiton, "Tao ra man ta, di man gina nato malikayan." Saon man gyud makasa man kita kay tao ra man ta. Mo surrender na ba, mo surrender pagampo sa Santos nga Rosaryo, unya puy-i og sunda ang mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Og dili ka makapuyo anak karon, ugma. Og di pa gyud makaya ugma, sunod ugma. Sige gyud puyo, ayaw paghunong sa pag-ingon, "Tao man kita, ah, masag di kita kayaw-yaw ng mga buangon kay sa man gyud ana." Ayaw pakigubat mo nang kakpo bitaw dinhi, gi-promote gyud na akong Legion of Mary. Congratulations, mga Legion of Mary, kay gubat gyud ang Legion of Mary. Mura kunog kasundaluhang hinanay alang sa gubat, pero gubat nga espirituhanon, dili lawasnon. Gubat ba? Mao sad na ang atong kalisod kining mga sala nga niaron sa atong nasod karon. Ting eleksyon na ra ba, gimok na sag maayo ang mga makasasala. Ang atong mga leaders kunuhay nga nangaplay aron atong pilion, mahimo na na silang tanan nga murag mga karnero. Silang tanan magsulob na na sila karnero nga nindot jud kay sila tan-awon, mura sila og concern kaayo natong tanan. Hala, adto gina sila sa labing ubos, katong mga hugaw, mga pobre, mga tuas bukid, tuas mga sa nang ilang tawag sa Tagalog, liblib. Adto gina sila didto mangaon, motipon dito kaon kuno, pa picture picture, tabang anang mga tabangonon. Maglisod na tag ila kung kinsaani ang tinuod kay pulos naman sila karnero. Pero daghan dihang nagmaskara. Wa gay siguro ang tanan nagmaskara. Mo nang ayaw kumpiyansa. O kung saon man nato pagsiguro nga kining tawhana posible nga tinuod gyud ni siyang karnero? Mao nang tawgon nato og tan-awa ang track record, I-background check. Bisan gani sa mo apply kag kompanya, kuhaon man din tong imong mga previous employment. Unya i-investigate ang imong track record, unsa may natabang nila sa atong nasod sa ilang paglingkod, kay kasagaran na nila nakalingkod naman sa posisyon. Unsa may ilang nahimo nga matan-aw nato nga hangtod karon nakahatag og kaayuhan sa atong nasod? Kay kaning ebanghelyo sa Ginoo nagtudlo ni nato pagbuhat og maayo ngadto sa atong katilingban, dili sa kaugalingon. Pero mao gani na naghan ang ilang bahandi, mao gani na naghan ang ilang mga kahilayan, ang ilang mga bisyo samtang naglingkod sila, adi na lang sana nato pilion. Maana naman nya ang nakanindot karon kani nga maong eleksyon, naa na tay social media. Tinuod na daghang mga trolls trolls diha, pero sa sige ginatong kuan-kuan na magi consistent natong makita kay mao man ni nakanindot karon, kay dili naman ta mataptapan kaayo kay naa may mga daghan kayong gibutang, gakatag na na diha. Kamao lang tang mo check sa mga genuine o dili genuine. Pero my point is Tanawa ang track record. Lingi imong tupad. Pangutan-a na, kumusta imong track record? Unsa may imong agi? So far ba karon? Tiwasono naman ka ang uban. Kumusta ang imong agi? Gasigi ba lang kag pangayo sa Ginoo o sige kag panghatag na karon? Kay o magsige lang yapong kag pangayo, sige lang yapong kag pangandoy para sa imong kaugalingon, you are satanic. Yawanon ka. Mapahimuslanon ka. Pero gasige na kag panghatag karon, sige panghatag samas gibuhat sa mga apostoles, gibuhat nila ng Mama Mary, gibuhat sa mga santos, nga wa na sila paghuna-huna silang kaugalingon, wa sila mahimong dato dinis kalibutan. Matod pa ganing San Pablo, nahimo ming kabos aron kamo madato. Kami nagantos aron kamo malipay. Ana ba? Ah, kana tinuod kang leader. Mao na, kamong gasigig palit og slot, congratulations, nindot na mog track record sa matas Ginoo. Pero kamong nihunong nagpalit og slot, basig na miligro na mo. So, palit lagi ni atong slot, ha? Dako-dako na baning atong halin, pero kuwang pa lang. Oh, SBF DAG, 40,417 ang atong halin. Napay 19,583 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Kamong naay 500 pesos karon og inyo nang ipalit og slot dinhi, itarong lang sa padala, no, dili madto sa scammer, og inyo nang ipalit karong adlaw, makahimo na sad mo another good track record. Ningon ka, "Father, igpapalit ba yung tanin akong pagkaon?" Unya inigkaon na nimo, ighuman ana, unsa may imong track record nga napakita para sa kaayuhan sa katilingban? Basig wa. Pero imo nang ipalit, makatampo na sa katumanan sa atong proyekto. Ana nya ang atong CTU MM kaning atong gamiton ros kapistahan og sa panghatag, nakapanghatag naman tag mga bugas, 32 ka chapels na to, mga 3,000 ka pamilya ang atong tagaan ani. Ato pa nang i-account og pila na atong natagaan ka pamilya. O nanatay halin nga 19,912 ka slots nya, 50,088 slots pa ang available sa CTUMM. Tag 100 pesos ra gid ni, 100 pesos. Ang tao nga naningkamot paghatag, pagpalit ani 100 pesos, bisag kada adlaw pa makapalit siya kung maningkamot lang niya. Mingon ka, "Mamatay sa kuha na, Father," naa kay good track record, namatay kas pagsigig hatag. Mao ni ang kinaiya sa Good Samaritan. Ang iyang tumong biyahe, pagkakita niya sa iyang kaaway nga hapit na mamatay, mihunong siya. Iya usang gi-cancel ang iyang biyahe at least for 24 hours. Ug iyang giatiman kadtong iyang kaaway nga hapit na mamatay. Iya pagyong gidala sa usa ka balay, iya ditong giserbisyuhan og overnight niya. Pagkahuman, ibiyahe siya. Pagkaugma, iyang gipiyal sa usa ka caretaker, gisuhulan niya og iya pagyong giingnan, "Kung kuwang kining akong gihatag, atimana lang gid siya, ilista lang ang kuwang kay inigbalik nako taplan tika." Pasabot, gilahos gid niya babag-atiman ang iyang kaaway, dili lang nga naulian kung dili giayo gyud. Mao sad ni ang ato, nakatukod na tag kumbento pero naa pa tay bayronon, lahuson ta gini og bayad, no? O, napa may mga 19,000 ka mga slots, ato kining paliton tag 500 pesos kining SBF DAG nya. Karon nakasugod na ta, nahuman na ang World Youth Day, mga 500,000 atong gasto, nahuman sa tong Mother Mary nga feeding, karon nanghatag na sa tagbugas, inig ka November maghimo na sa tag. mga balay sa mga ni-apply karon nga atong na-assist. Lahuson ta gyud ni. Di ba? Sige lang jud palit. 50,000 pa man ni katag 100 pesos. Pasabot, dili nato hunungon ang paghatag og kaayuhan sa atong katilingban dinhi sa simbahan hangtod gyud ta mga matay. Di, last nga lingi, ingna, "Till death do us part." Ingna. Ingna, "Till death do us part." Ah, ni Cosmo naman na inyo mga naong. Sige na.